Kapistahan sa Immaculate Conception sa ulog sa mga mulupyo sa usa ka sitio sa Barangay Lusaran, dakbayan sa Sugbo karong adlaw diin halos tanan mga balay adunay gibaya nga lechon baboy sa ilang talad kananan. Panaad nila kini isip pagpasalamat sa pag-iway kanila sa mga katalagman. Ilabi na niadtong pagyong Odette nga usa ka tuig na ang nakalabay. Ano yung report? Usa ka santos nga misa ang gihalad sa kapilya sa sitio Buates, Barangay Lusaran nga gitambungan sa mga mulupyo nunod sa kapistahan sa ilang patrona ang Immaculate Conception. Gihimugatan ni Father Jopri Adolfo ang papel sa langit ng inahan nga si Birhen Maria. O gihatag sa tibok simbahan ang dogma sa Immaculada Concepcion ni adtong tuig 1854 sa buwan sa Disyembre 8. Sa naandan human misa, musunod dayon ang lamisa. Din halos na ng mga mulupyo nag-asal og baboy. Usa ang pamilyang Alcantara nga gaasal og 4 ka baboy nga may tag 50 ngadto sa 60 kilos ang timbang. Dili basta-basta ang gidakon busa inantigo ang pagtuyok nini aron dili mapagod ang panit ug maluto usab ang unod sa inasal. Pipila lang is mga litson karon nga nangligid diri sa piyesta sa sitio Buates, Barangay Lusaran sa dakbayan sa Sugbo. Makayon ta lahi ra gyud ang piyesta sa bukid no kay tanan. Welcome kaila ug dili kaila. Gani kita na agila ta diri aron i-feature ilang piyesta pero mo ni nakatuyok tag litson. Naanda na nila kini kada fiesta kay mao ilang panaad sa patrona sa grasyang ilang nadawat. Labaw sa tanan ang ilang kaluwasan gikan sa bagyong Odette, diin sila nakasinati usab og kalisdanan tungod sa bagyo. Mauna jud ni siya ang yearly namo na kuan magsaulog mi magmurag ways of thank you namo sa mga grasya nga nadawat. Gawa sa inasal, daghang putahi ang ilang giandam sa fiesta sama sa linat ang baka, hamonada ug ubang lami ang mga pagkaon. Ang tanan, kailaman o dili basta makaagi lang sa mga balay, sa gamayng sityo, makakaonyod o makabring house pa. Makabungog nga puso usab ang pare sa lamian nilang mga putahe. Yearly man siya, so bisan og dili pa kakaila, welcome ra jud ang tanan. Pinatouch jud ko sa mga first time jud ni nako nga gi-interview mo nang parte jud akong hilak. Actually sa aso jud. Walay pilihong bisita tanang moagi ag dahon og pagkanon kay nahimo na nila kining kinaiya sama sa probinsya kay paagi man kini sa pagpaambit sa nadawat nga grasya. Paagi usab kini sa mga mulupyo sa ilang pasalamat sa mahal nga Birhen sa iyang pagpangamah kanila. Pasalamat sa kunil ni Mama Mary nga nakasurvive mi aning kuan karon mga pagsuway. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.